Ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kani. Paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo
sa pagtuo. Handom sa kamatayan o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahani ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dumog og himaya, hangtod sa kahangturan. Kita sa pasaylo sa amahan o nga dadu nung takita niya sa pagpasaylo niya itong nakasala ka na ito. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manonobos.